Praise God mga igsuon. So atong paghisgutan karon, kabahin ani ngano man ang kasagaran sa mga Kristohanon karon walay gahom. Nakapangutana da ba ka ani mga igsuon? Nganong kasagaran sa mga Kristohanon karon walay gahom? Nganong kasagaran sa mga Kristohanon nagkinabuhi nga defeated, discouraged, disarmed? As if ba nga ang promise ni Lord sa ilaha dili na kayang kabuuton. Nganong kasagaran sa mga simbahan karon daghan og membro moabot pa gani ang uban og libo? Apan walay tinuod nga impact sa kalibutan sa mga tawo sa ilang palibot. Magampo apan walay tubag, manulti pero walay gahom. Nagkinabuhi pero dili makita si Kristo. Nausa ba day ang Ginoo? Adunay 5 ka rason nganuman nga ang mga modern churches karon walay gahom mga igsuon. Ang una nga rason mga igsuon, wala nila nasabtan kung unsa ang kahulugan sa cross. Palihog kog basa sa atong Biblia diha sa unang Korinto 1:18. Alang sa mga taong nangawala, ang pagtulunan mahitungod sa kamatayon ni Kristo sa krus binuang lang, apan kanatong nangaluwas kinigahom sa Dios. So ang unang rason nganong walay gahom ang mga Kristohanon karon mga igsuon is tungod kay nagtuo sila nga historical event lang ang gibuhat ni Jesus Christ sa krus mga igsuon. Mura siya og kanang history lang ana. Ang ubad pod mga Kristohanon, nagtuo sila nga namatay si Jesus sa krus tungod sa kapasayloan sa atong mga sala ug wala na sila angay buhaton kay automatic na nga pasayloon ang tanan nilang sala sa diha nga nagpalansang si Jesus sa krus mga igsuon. Kaya bitawng doctrine nga once saved always saved. Once luwas na ka, luwas na gid ka. Palihog kog abli sa atong kasulatan diha sa Roma 6:6. Roma 6:6 nagaingon, nasayra nato nga ang atong daang pagkatawo nga makasasala gilansang na didto sa krus uban ni Kristo aron mamatay. Mao kana nga dili kita angay magpaulipon sa sala. Praise God mga igsuon. So ang mga powerless Christian karon mga igsuon, mao kadto sila ang gusto og benefit sa pagkamatay ni Jesus apan dili sila gusto nga mo-surrender sa ilang kinabuhi diha sa Ginoo. Gusto nila nga bag-ong kinabuhi apan dili nila gusto patyon ang ilang daan nga pagkatawo. Walay shortcut igsuon. Kinahanglan ka mamatay ug i-surrender nimo ang tanan nimong katungod, plano, reputasyon, ug kusog para ma-experience nimo ang tinuod nga gahom sa usa ka tinuod nga Kristohanon nga kinabuhi. Hallelujah. I-surrender nimo tanan. Hallelujah. Nakaagi na ba ka ana igsuon? Na-surrender na ba nimo ang tanan diha sa Ginoo? Basin mao nay rason mga igsuon, hallelujah, nganong walay gahom ang atong pagkakristohanon. Ang ikaduha mga igsuon, nganong walay gahom ang mga Kristohanon karon. Wala sila kaila kung kinsa gayud si Jesus. Nakadungog lang sila pero wala sila kaila. Palihog kog basa sa Ephesians 2:6. Ephesians 2:6 nag-ingon diri igsuon, ug tungod sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus gibanhaw kita uban kaniya ug maghari uban kaniya sa langitnon nga gingharian. So naatay authority uban ni Kristo igsuon. Hallelujah. Ug kini nga authority mga igsuon wala nato gi-practice. Praise God. Unsa may atong authority? Unsa di atong authority diha sa Ginoo sa diha nga makailatan ni Kristo? Sa diha nga mailhan nato kung kinsa gayud ang atong Ginoo nga si Hesukristo. Unsa may atong authority? Galatia 3:26. Galatia 3:26-27 nga nagaingon, kamong tanan mga anak ma sa Dios tungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus.
Gibautismuhan kamo isip ti mailhan nga kamo ana-anak kang Kristo. Kun sa bisti pa gisulob na ninyo si Kristo. I-claim nimo igsuon nga ikaw tinuod nga anak sa Ginoo. Ayaw pasagding nga ang yawa si Satanas igsuon muhunghong nimo nga dili ka anak sa Ginoo. Kay mao ginay iyang buhat. Ang iyang buhat ni Satanas magtanom siya og doubtness sa imong kasing-kasing nga dili ka anak sa Ginoo, wala kay katungod sa mga butang nga iya sa Dios. Hallelujah, tungod kay dili kaniya anak. Apa nag-ingon diha mga igsuon nga kamong tanan mga anak sa Dios. Hallelujah. Tungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus. Ug gibautismuhan kamo isip ti mailhan nga kamo ana-anak kang Kristo. Kung sa bisti pa nagsulob na ninyo si Kristo. Hallelujah. So, tungod sa atong pagtuo, kita na nga himong anak ni Kristo mga igsuon. Ug naatay ti mailhan, hallelujah, nga kita mga anak sa Ginoo mga igsuon busa. Review ka si Satan nga hunghong kanimo nga dili ka anak sa Ginoo, anak ka sa Ginoo. Ang imo lang diha is kinahanglan nimo i-ignite ang imong authority nga usa ka anak sa Ginoo. Ayaw pagluyay-luya, dapat fierce ka, bold ka, hallelujah, nga mustand nga ikaw anak ka sa Ginoo. Hallelujah. So unsa man ang ikatulong nga rason mga igsuon nganong ang mga Kristohanon karon mga igsuon kasagaran walay gahom. Ang ikatulong nga rason is wala sila magkinabuhi nga balaan. Atong basahon sa Hebrew 12:14, Hebrehanon 12:14. Nagaingon diha mga igsuon. Paningkamuti ninyo nga maayo ang inyong relasyon ngadto sa tanang mga tawo, ug paningkamuti usab ninyo nga matarong ang inyong kinabuhi. Kay kun dili matarong ang inyong kinabuhi, dili kamo makakita sa Dios. Hallelujah. Sa ubang hubad ani mga igsuon, hallelujah, nagaingon dito mga igsuon nga paningkamuti, hallelujah, ang pakigdait ug ang pagkabalaan. Kay kung wala ang pagkabalaan, walay makakita sa Dios. Praise God. Hallelujah. Ang pagkinabuhi nga balaan mga igsuon, dili na siya legalism. Dili na siya gapos. Hallelujah. Sa modern church karon mga igsoon, ang ginatudlo is once magpakabalaan ka, legalist na ka. Hallelujah. Gigapos na ka, wala na kay freedom. Na naka sa law, wala na ka sa kugma. So mao na nay ginatudlo karon sa modern church. Wala ba ka nagwonder nga naman nga ang mga church karon walay gahom compared sa church sa unang panahon mga igsuon? Kung imo bitong pamalandungan mga igsuon, katong mga church kaniadto nagalakaw sila nga adunay daghang katingalahan nga ilang na experience mga igsuon, mga milagro. Hallelujah. Tungod aduna sila'y kahadlok sa Ginoo ug naglakaw sila nga putli. Wala nila pasuba ang balaang espiritu. Ang mga katawhan sa unang panahon, ang mga Kristohanon sa unang panahon mga igsuon, naglakaw sila nga putli, balaan. Hallelujah. Dili tungod kay legalist sila mga igsuon, dili tungod kay mao ginay gusto sa pastor nga mahitabo nga kinahanglan magbalaan ka, no, kundi tungod kay nasabtan nila nga sanglit ang Ginoo balaan man, kinahanglan magpakabalaan sab kita. Hallelujah. Mao nay rason mga igsuon, hallelujah, nga ang balaang espiritu mupahawa nato tungod kay nagsubo ang balaang espiritu. Ang iyang templo, which is ang atong lawas, mao man kini ang templo sa Ginoo, kining atong lawas. Gipasubo man nato mga igsuon man ang balaang espiritu muhawa nato. Hallelujah. So atong masabtan mga igsuon nga ang mga modern churches karon kasagara sa mga Kristohanon walay mga gahom. Daghag membro pero walay gahom nga naman. Tungod kay ang balaang espiritu wala sa ilang kinabuhi nagpuyo. Hallelujah. Kasagara karon kanang ginaingon bitaw nga synagogue of Satan, doctrines of demons nga naman.
Kay ang mga pastors karon, hallelujah, compromising man. Mao ginay tinuod igsuon. Hallelujah. Ug wala sila kabalo nga compromising sila mga igsuon. Hallelujah. Wala sila naglakaw sa full authority ni Jesus. Wala nila nabalaan, hallelujah. Wala nila gisunod ang full gospel ni Jesus. Hallelujah. Ang uban yun mga pastors karon is na-compromise sa kalibutan. So, unsa man ang ikaupat nga rason, hallelujah, ngano ang mga Kristohanon karong panahon na wala may gahom. Mao kining walay pagpuasa og inampuay sa usag-usa sa iglesia. Hallelujah. So, ang ikaupat mga igsuon, nganong walay gahom ang mga Kristohanon karon nga panahon or ang mga simbahan, walay gahom karon nga panahon mga igsuon, is tungod walay pagpuasa ug pag-ampo sa iglesia mga igsuon. Pag-ampo sa usag-usa. Tung basahon mga igsuon sa Mateo 17, nagaingon diri mga igsuon, sa dihang sila na lang miduol kang Hesus ang iyang mga sumusunod ug nangutana, ngano bang dili manamo mahinginlan ang daotang espiritu gikan sa bata? Mitubag si Hesus kanila, tungod kay kulang ang inyong pagtuo. Sa pagkatinuod, kung may pagtuo lang kamo nga bisan sama lang gidak-on sa liso sa mustasa, makamando kamo ni ining bukid. Balhin didto, ug ang bukid mo balhin. Wala gayoy butang nga dili ninyo mahimo. Hallelujah. Walay butang nga dili nato mahimo igsuon. Apan kining nga matang sa daotang espiritu dili ninyo mahinginlan kung dili kamo magampo ug magpuasa. Praise the Lord. Hallelujah. So atong masayran mga igsuon nganong walay gahom kasagarang Kristohanon karon mga igsuon tungod kay dili nila kayang magpuasa. Ikaw ba igsuon kanus amang kalas nagpuasa? Hallelujah. Kung mahimo igsuon walay tubig, walay pagkaon, walay tubig. Tungod kay ang purpose sa fasting mga igsuon, imong gipaubos ang imong kaugalingon ug imong gipaluya ang imong lawas ug kusog. Apan gipakusgan nimo ang imong discernment mga igsuon. Hallelujah. Sa diha nga mag-fasting ta mga igsuon, mukusog ang balaang espiritu sa atong sulod. Makabati ta sa tingog sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Mas maklaro nato kung unsang istorya sa atong buhi nga Dios nganhi kanato sa diha nga mag-fasting ta. So, kani mga igsuon ang iyang mga apostolis nangutana kaniya nganuman, hallelujah, nga wala nila nahinginlan ang daotang espiritu mga igsuon. Sa dihang naay daotang espiritu kasagara gyud pinaka immediate gyud natong buhaton is kini gyud maghingilin, cast out. Hallelujah. Atong rebukon. Hallelujah. Apan kung ikaw alagad sa Ginoo, ikaw nga Kristohanon, wala kay fasting, dili ka mainampuon, wala kay prayer life, hallelujah, ayaw katingala nganong dili nimo makast out ang evil spirit or ang mga daotang espiritu nganuman tungod kay ang imong flesh kusog kaayo ug dili mamati ang daotang espiritu once ang tawo nga kanang naapa siya sa carnal state or carnal nature. Ang daotang espiritu dili mahadlok nimo. Mahadlok lang ng daotang espiritu nimo sa diha nga ibutang nimo ang imong kaugalingon diha into spiritual state. Ug mabutang lang nato ang atong kinabuhi into spiritual state sa dihang mag-fasting ta, mag-prayer ta, mag-sukin ta. At least 1 hour a day, hallelujah, ang imong prayer mga igsuon. Kinahanglan imong i-prove nimo nga si Lord ang imong gihigugma sa tanan. Pinakagiuna nimo sa imong kinabuhi. Mas una pa siya kaysa sa imong pamilya, mas una pa siya sa imong kwarta, mas una pa siya sa imong cellphone, mas una pa siya sa imong kape. Dapat mauna si Lord sa atong kinabuhi mga igsuon. Diha mga igsuon ang balaang espiritu malipay nimo. Dili siya magsubo sa imo. Hallelujah. Praise God. So unsa man ang ikalima nga rason nganong ang mga Kristohanon karon nga panahon wala man sila gahom mga igsuon. Ang ang ikalima nga rason mao kini. Wala sila ni obey. Praise God atong pagabasahon. John 14:21 nagaingon diri,
Ang nagadawat og nagatuman sa akong mga sugo mao ang nahigugma kanako. Ug ang nahigugma kanako higugmaon usab sa akong amahan. Higugmaon ko usab siya ug ipaila ko kaniya kung kinsa gayud ako. Praise the Lord. Hallelujah. Obedience is the key, igsuon. Mao kini ang yabi nga maablihan ang gingharian sa langit diha nimo. Dili siya mo anoint sa mga tao, hallelujah, nga rebelde. Kung rebellious ka mga igsuon, dili kaniya i-anoint. Naay mo anoint nimo pero dili ang Ginoo, si Satan. Nabiyag gihapoy gahom si Satan. Obedience is better than sacrifice. Ang gusto sa tong buhi nga Dios, magmasinubtanon ta sa tanan niyang gusto. Tungod kay ang obedience is an act of love. Mao na siya ang pagpakita nga tinuod ka nga nahigugma sa usa ka tawo or sa Ginoo. Sa diha nga moobey ka means tinuod ka nga nahigugma niya. Hallelujah. Mao na siya igsuon, hallelujah. Nganong ang Kristohanon walay gahom. Sa dili pa nako tapuson igsuon, hallelujah, kung gihangyo nga yuko ang atong ulo sa usa ka pag-ampo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan ang akong mga pag-ampo karon Ginoong Hesus. Hallelujah, nga sa naminaw ni ini nga video Ginoo nga ang gahom sa Dios maanaa kaniya Ginoo. Maputol ang tanang gapos ni Satanas. Hallelujah, mawala ang tanang kabakakan sa iyang kinabuhi nga gitanom sa iyang hunahuna o kasing-kasing ni Satanas Ginoo. Mag-ignite ang iyang pagtuo ug ang balang espiritu magapabarog kaniya nga lig-on anaa sa kamatuoran ug sa kapagkabalaan in the mighty name of Jesus. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, tanang dungog himaya di alam kanim Sus. Amen ug amen.